Pwede pagdali na lagi sa imong lihok dira ka mo eskwela na ka. Nanapod ng style lagi nimo ba magpalit-lit na pud ka kay ron di ka maka-eskwela. Pwede pagdali na ba? Sa tugaya jud may hanan ni oy. Jow, diha nga. Umang ganito ay sakyang motor. Mao galing dapat magsayutan no kay mangita pa tag motor ka pa masayruan. Mao lagi na gihatag mo pa ng motor ug kwarto. Alangan kay giinsulto man ko niya. Unsay may atong sakyan ron? Asa man ang baon? Ay sus ay na si kabalaka dira kay ako ra mo diskartean. Ay umrog na. Tempa. Sakay na. O sige, masakay na lang ko ni Ja. Op. Kita lang kay. Ano pang kilatison ni? Nya nabi mo gaduda ko ani niya. Masakay na ko kay late na kus klase. Oh no! Taragod yan! Puti ka may tag-an ko palagi tumbi. Supa tumbilicious man dahin eh. Unsa man din na ah? Kasagaran mga yung una na tirador nagsinggil, ma'am. Unsa single ma'am di ko. Apisan na dili gapon. Karang tumbi ka? Wala lagi ka nagmiyo. Sa sisihan na puminin nyo ha. Hindi mo na mawala. Ginagawas na akong miyo pag kailangan. Boss, ugto no? Diligid mo? Pwede na libre. Oh, libre na oh. Bisang pag libre, di lagi na ako na ipasakay. Lao na! Ah, kamo. Kinsa ray alkanse. Tara, magtas sa sunahan ta, basig na rin mamasero ay dito. Tara. Kapoy! Dali, kinainay lang kay Nekwan no, nailapok. Isakay pa, tawa pa ang taylapok. Dili, lagi ka pwede mo sakay atong tumbi, lagi ka ganina. Saka na, boss? Ay, patimpa. Namasayro ka? Masayro ko. Unya, asa man minimo isakay? Ay, mapil na sakay. Oh, kaming duha mo sakay. Oh, abi man ako ka na rin mong estudyante mo yung sakyon. Ah, dili. Kailangan duha jud, may kay ihatod ni nako sa eskwelahan. Oh, dire lang ko so, may kargadira. Diha sa nay kargadera. Unya na pa jud kay karga unya, sakay ming duha. Ay nabuang man pagkatrabaho ah. Pasina kasi mapungot ko sa imo ha. Pasina! Ah, sana mo naman. Wala ka ikaw bet sakyon, ikaw pa natuto. Ot, matuntawahan na, ipasakay ta nga naman tayo siya karga. Tramakta sa ta. Adyo pag ipasakay na lang ko nimo dito. Dili lagi pwede ikaw ra mo sakay, dapat kitang duha. Sige na, baktas ko ta. Kapoy na ko. Tara na! Baktas na. Dili na ba? Ay na si gunung-unong ba? Baktas na diri ba? Baktas. Namasayro ka? Puti ka may, murag ka ng itsura, murag di na kasaligan mamasayro ba? Talawa ko na o, taas kay buhok. Kapay bungot. Ay, sus ko. Di mo sakay ni mo. Kana na lang ba kay maliit na ko din ako ma-perfect ka tinda. Gara na imo ba? Oo, tanawa o mo tingog pa yung murason. Wala kay karapatan mo tingog kasi imong purba palandaan. Klaro na kayo ka nga, delikado ka nga pagkatao. Boss, pagtaro ka. Unsa man lang gubot ka juta dire di juga mahawa. Dali boss, dali. Boss, sugo ka mga ikaw. Banda na lang pagdalay kay mukakaw to. Hindi mo masayro. Ay, Kasi na kay boss, tulayan nito boss. So, patakara ka wala ko masayro ha. Dili ka mamasayro ay. Putik ka may basi. Pasensya tra. Hindi ka dano. Dili oy kini mangayo. Sorry kayo boss ha, sorry kayo boss. Dali kay. Wala masayro. Kay niyan pa ko na to. Wang ay kanang. Tara ta. Kung unsa may usak diyan dire. Unsay mo sakyan? Ah. Tara. Sure ka di ta malate Danile? Dili lagi ayo nagkabalaka dirahi. Manihama Larga. ko mabutang kabawan. So, ang importante dira makasulod ka sa eskwelahan. Ay, sige hilak-hilak dragod. Basta man, ma-absent ka, musakay kang kabaw. Pwede ka tindag sa